Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. RMN Production Center. Mudalit kaninyo ning sugilanon. You like me? No dice. So, unsa day type mo sa babae, ha? Babae nga buotan. Matinahuron, kugihan, ug mahinhin. In short, dili sama nimo. Ano bang dili man ko ni bubuhian? Wa ta ka prisuha. Pwes papauli ako. Di mahimo. Pero dili man mahimo. Ay. Oh, I get it na. Type na ko nimo, no? No way. Di mahitabong magkagusto ko og playgirl nga sama nimo. Good. Kay di sa dako type ang nonchalant kaparehas nimo, patas ang laban. First time. What ba? Ikapoy na kong gukod, ha? Hoy! May pangalan ko. Kaslunon ako. Congratulations. Magpakasal na ko. Best wishes sa lalaki. Di ka mo pugong. Di ta uyab. Isugot na ka. Gawa ko manguyab. Playgirl ka girusa. Og nonchalant sab ka. So, bagay ta. You got me tripping. Si Playgirl ug si Nonchalant, duha ka managlahing kinaiya. Nagtagbo ang pangutana. Magkasinabot ka sila. Si Playgirl ug si Nonchalant. Writer, Martis Parba Albores. Direktor, June Caraca Pujanes. Spanner, Joel Bense. Recording Editor, Randy Taya. Soundman, Janjan Lara. Dalit sa RMN Drop. And there you have it everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!